Kay pangumusta, igsunan. Kumusta ning sa iyong kabuntagon? Kami na po salamat diya sa Ginoo, labi na sa kung mga anak, labi na sa mga kaigsuunan diya sa pulong sa Dios. Kanunay ito magpasalamat diha kay ang Dios may mangatag na itong kinabuhi. Awito na to ang dungog himaya. Dungog himaya sa langit o sa yuta. Ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, nga walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, may gumaon sa tanan. Takos kang daygunong simbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, igatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Magampo kita diha sa atong Ginoo. Langit tong Amahan, gidayeg kanamo o gisimba nining kahigayunan nga kami makapasalamat, makapasidungog kanimo. Uban Ginoo ni Mama Telma o karon Ginoo amo kang pasidunggan o imo mga pulong among pagasaysayon nining sayo nga kabuntagon. Kay ikaw Ginoo naghatag kanamo kahigayunan nga makapasidungog diha sa imong ngalan. Ikaw Ginoo kapasaylo kanamo sa among mga sala, sa among mga nabuhat, limpyuhi ang among kasing-kasing. Sama Ginoo nga mapasaylo namo ang mga tawo nga nakasala kanamo ug ang mga tawo Ginoo nga ganahon nagdautan kanamo ilikay kami Ginoo. Tagay kami kaalam ug landagi nga among mga dalan. Pinaagi sa imong mga pulong Ginoo aron Ginoo makita namo ang imong kabubuton o imong plano sa among kinabuhi. Nining kalibutan nga puno karon sa kalisdanan, puno Ginoo sa kagubot, puno Ginoo sa mga ingon nato nga makapahuyang sa among pagtuo. Tabangi kami Ginoo nga magmalig-on kami, magmadasigon ug malaumon diha sa imong mga pulong. Amo karon mamalandungan Ginoo gikan sa imong pulong diha sa Salmo 91 nga magapadumdum kanamo kung unsa Ginoo ang imong gustong ipabuhat kanamo o magpanalipod kanamo kaning tanan namong gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa Salmo 91, kaning Salmo 91 kuang kay ni mga igsuon, kining dako kay ni papel nga magapadumdum nato sa proteksyon sa Ginoo sa ato ang kinabuhi no. Kay kaning Salmo 91 usa kini ka manindot kaayo nga pulong saad sa Ginoo pala kanatong tanan nga mapalig-on kita no, nga dili kita pasagdan sa Karon tuminan ang minsay sa pulong siya di sa makita sa Salmo kapitulo 91. Ang ulan diri ang Dios atong tingpanalipod. Ang mudangom sa labing halangdon ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamahanan. Makaingon ako sa Ginoo, ikaw akong manalaman og tigpanalipod, ikaw ang akong Dios nga kanimo nagsalig ako. Ikan sa tanang katalagman nga wala mo sayre, ili kay kagayon ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kanya sa iyang mga pako og dili kagayon maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod o magbantay kanimo. Dili ka niya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion o sa mga udyong magbadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit o sa karautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukanang usa ka libo diha sa imong kilira na 10 ka libo-libot kanimo. Apan dili kagayon maunsa makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo nga labing halangdon nga imong tigpanalipod og walay katalagman nga moabo mudangat kanimo og walay kadaot nga moabot dool sa imong puloy-anan pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel. Aron manalipod kano bisag asa ka paingon.
sa pangon kanila sa ilang mga kamot, aron dili ka maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug ang mga bitin, mga mapintas nga leon ug ang bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panayiplang kadtong nila sa kungalan. Sa diyang sangpiton ko ako nila, tubagon ko sila, mag-uban ako kanila. Sa diyang sila ana sa kalisdanan, luwason ko pasidunggan, gantihan og taas nga kinabuhi og luwason ko gayud sila. Salamat sa pulong sa Ginoo. Pulong sa Ginoo nga atoa karon nga gitagaan og pagtagad kining sa Salmo 91. Nindot kay ni siya no nga verse na nagapanumdum nato sa pagpanalipod sa Ginoo sa atong kinabuhi, no. So kalungdom ko sa una diha sa Plaridel ko na ako'y kanang nakaila nga diha sa Sentro Plaridel kay naman ko diha ga sugod ug kanana ang pagtuon sa pulong sa Ginoo sa pag Bible study uban nilang Pastor Shausa ni Ate Alice o ubang mga kapastoran diha no sa Plaridel. So usa ka batanon pagyud ko nung pag-alagad sa Ginoo karon batanon magihapon ta no. So doon ako nakaila nga si Tata kani siya nga tawo dili siya mugawas no sa ilang balay. Dayon ang iya aganing tuhod gikubala na og maayo kay magsige lang sa higda dito sa banig no mahadlok sa mga tawo unya kanana ang wala siya kanana ang tinguha nga makita og kanang mga tawo. Unya nagaampo gyud ko niya, nagaduol ko kaniya, nagaampo. Sumatago siya, naagi ka na murag daotang espiritu nga ga-control niya, ga-ulipon niya, mahadlok siya sa kahayag, mahadlok siya sa kanini ang tubig, yun ana. So, katong una na akong encounter niya, pagkailan ako siyang mama, gipila ko niya, medyo na nimbala akong balahibo, no, kay mututok siya galit, no, lahi ang iya, ang nga mahadlok siya mga tao. So, itong gipay, hantod nga akong gipalaila sa iya ang pulong sa Ginoo. Dahil sa pag-ampo na ako sa iya, murag yung kanang naay, kanang daotang espiritu nga nagakontrol gyud sa iyang kinabuhi, nga grabe gyud, nanimbala kong balahibo, kinahanglan gyud nga lig-on ang imo ang pagtuo. No? So mayong kita nga diha sa Biblia, sa pulong sa Ginoo, atong Ginoong Hesukristo nang ayo sa mga masakiton, bisan pa sa mga giingon nato nga gisudlan og daotang espiritu. No, akong makuan ni adto nga kato si Tata, na sudlan gid siya og naagid siya kanang kontrola siya sa mga daotang espiritu. Sa dihang pagpabasa nako sa pulong sa Ginoo, mura siya kanang napaso pero hinahinay ni basa sa pulong sa Ginoo, ginahinay nga nakagawas gid siya sa daotan nga espiritu nga naa niya. Sa human og mga halos usa ka tuig na memorya niya ang pulong sa Ginoo. Maayo na kaysa mosulti, maligo mig dagat. Dayon katong nakaadto nako sa Palawan kay kanana dito ko nagpastor, dito ko nag-eskwela. Pagbalik na ako, pagbisita na ako si Tata, naulian na gid siya na nasa kanang mga manok, nalipay na yang mama. So namuhi na siya, ganigusyo na siya. So nakagawas siya sa daotang espiritu nga kontrol kaniya. Karon nining kalibutan ng gipuy-an, daghang kayong mga gahom sa espiritu ni Satanas nga yaang gibutang sa kalibutan para malayo ta sa Ginoo, mahadlok ta o maguol ta. Pero diha sa pulong sa Ginoo, ingon pa diha, kinsa kadtong mudangup sa labing gamhanan. So yung makita, kinsa kadtong mudangup sa labing gamhanan, makaingon siya, ikaw ang Dios nga akong tigpanalipod. No karon atong makita nga daghang kayong mga panghitabo sa atong kinabuhi nga mahadlok ta, mabalaka ta. Pero kumudangup ta sa Ginoo, sa tanang higayon, ang Ginoo magapanalipod kanato mismo, sa atong mga anak, sa atong mahal sa kinabuhi, sa atong pamilya. So mao kana ang ato ang makita nga
tabunan kita sa pako sa Ginoo, no? Luwason kita sa Ginoo, ampingan kita sa Ginoo. Ang ingong pagidiha sa pulong diha sa Ginoo, Salmo 91, kinsa ka tumutawag kanako, luwason ko sila, gantihan ko pa sila og taas nga kinabuhi, no? So, na ingong pa diha gani ganang sa versikulo 7, basahan ang versikulo 7 diha ma. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. Napulo ka libo-libot kanimo, apan dili kagayon maunsa. So, unsa may pasabutan na ma, unsa may mo masay-saya na? Nag-iyon diri nga, bisan paglibutan ta sa ito mga kaaway, apan dili kita mahadlo kay na ang Ginoo. Ang Ginoo, o dili kita mahadlo kay na, dili ta maunsa kay ang Ginoo nagbantay nato, no? Diba, may mo mga pukan ng 1,000 diya sa imong kiliran, napulo ka libo-libot kanimo, apan dili kagayon maunsa. Amen. Amen. Oh. So kita na to na, no? Murag ang pasabutan na ma kanang kadiha bisan pag-atangan ka, no? Bisan pag sa gubat, no? Diha nga imo ang nakuanan. Bisan pa diha sa gubat, no? Sa atong kinabuhi, daghan tang giatubang nga mga gubat, no? Daghan tang giatubang nga gera. Diha sa ato ang kinabuhi. Daghang mga panghitabo nga mahadlok ta, no? Mabalaka ta. So kay may tabo na ako, no? Sa atong kabalaka, mawalaan ta og paglaom, no? Dayon mawalaan ta pagsalig sa Ginoo. So, ingon na atong Ginoong Hesukristo, dili kita niya pasagdan, bisan pa sa katapusan sa kalibutan siya magauban ka nato. Unaningon siya, panglakaw ka mo, isang iya umayong balita, dili ka mo mahadlok, no? So isang iya umayong balita, bautismuhi sila sa ngalan samahan sa anak o Espiritu Santo, no? Sa Mateo 19:20, no? So diha nato makita makisuunan nga kung ang Dios kauban nato sa atong pamilya, sa atong kinabuhi, wala gayoy makulang ka nato. Naagyon i-supply niya, iyatang proteksyonan, bisan pa maglakaw pa kita sa walog sa kangit-ngit sa kamatayon, dili kita malisang, no? Dili kita malisang kay ang Dios ang atong tigpanalipod. Wala kita magsalig, dili kita magsalig sa atong kaugalingon, kundi mosalig kita sa tibuok natong kinabuhi sa gahom sa Ginoo. Kay siya ang atong manalipod, magbalantay, magaluwas ka nato sa tanan nga panahon na. So naay mga panghitabo sa kinabuhi nga miingon ta nga pareha atong tawo nga kadali lagi siya kay sakay sakyanan. So dali-dali niya sus kay nabiyaan magid na siya sa bus, no? Nabiyaan gi sa sakyanan. Ngayon tang sakyan naguol kay sa sus nabiyaan manuong ko adto nga sakyanan. Hesus kay katong man dayon sakyanan nga na giaon tang masakyan. Gitulis man diay. Gitulis o gisunog pa gyud. Pamatay itong mga pasahero. So siya nga naguol nga makasakay, kato di ay usa na ito kapag luwas para niya. So na mga panghitabo sa kinabuhi nga mo reklamo ta, mingon ta, o Dios, ngano man nga wala mang kwadto, wa mo maabot na ako ni nga itabo, no? Usahay maka-question ta sa mga plano sa Ginoo tong kinabuhi. Kay mahadlok lagi ta. No mga tao, may nitabo man ni Lord, ngano nitabo man niya, ano nga na man Lord. So ang but pa sa ana, ang Dios na sayod sa unahan, musalig lang ta niya, mudangop ta niya. Ug sa atong pagdangop kaniya, dili ta magduha. No, so mudangop kita niya, panalipdan ta niya, ug labaw tanan tagbuon niya ang atong mga panginahanglan. No, unahon lang nato ang giharian sa Ginoo. Magaampo kita, magasalig kita sa Ginoo, mulaom kita kaniya ug tugutan nato ngayang mga pulong atong tigpanalipod, no? Ang Dios ang atong tigpanalipod. So, kung natay kagayunan,
may basahon na to balik-balik ning Salmo 91. No, kay dako kay naugan ng pagpadumdum sa ato sa mga saad sa atong Ginoo. Dili lang kay Haring David na nga pulong nga gihatag nito kaniya, kung dili ka natong tanan nga nagapanumdum nga doon natay gamhanang Dios, naa si Kristo Jesus, naa ang balaang Espiritu, naa ang Dios pinagi sa iyang mga pulong, ato kining madungog. So busa pa sinungga nato ang Ginoo, asa man kita nga dapit o asa man ka nga nakakita ani nga video o asa man ta nga nakadungog ani, basaha ang Salmo 91 kung doon na kay kahadlok sa imo ang kinabuhi. Usahay sa una, dali kay ko kanang urumon ba, no, kanang urumon, kanang urutang urumon magdamgo ka o kanang murag dautan nga murag ka giluok, no, inana grabe ito sa una, dugay kay ito nako nga nawala. So kana ang Salmo 91 ako ang basahon din, iabli na ako ang Biblia bawas kong uluhan ang Salmo 91 dayon matulog ko, magpasiga ko og suga nga naagi suga kay ang kangit-ngit gahom sa kangit-ngit mauna sila mo atake sa panahon nga ngit-ngit, no, mga daotang espiritu, no. Well, imo silang hinginlan sa gahom sa Ginoo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo nga nasarit nun, pahawa ka mo pinaagi sa gahom sa Ginoo, sumawala ka ng mga daotang mga tinguha, no, daotang mga espiritu, no. Kinahanglan i-rebuke nato, iampo nato. So ato pong gagalingon, i-rebuke po nato, no, sa nating mga daotang una-una, mga dili maayo nga pamatasan, i-rebuke nato itong gagalingon, no, pinaagi sa pulong sa Ginoo. So, sa mapildi ang gahom ni Stanas, kay gipildi na kana didto ni Kristo Jesus sa cross. So mo na nga mosalig kita sa gahom sa dugo sa Ginoong Hesukristo, kay gipildi na kana didto ni Kristo sa cross mo nang og sa iya paglubong sa Ginoong Hesukristo, namatay kita uban kaniya og nabanhaw pud siya, nabanhaw po ta pag-usab uban kaniya. So walay gahom sa kangit-ngit, walay gahom sa tanas nga makapildi sa gahom sa atong Dios nga gamhanan nga atong tipanalipod. So mao kana ang pulong karon. Salamat o Diyos sa iyong kabuntagon. Salamat Lord sa pagbasa sa minsay sa pulong sa Dios. Salamat Ginoo nga gitawag nimo kasing-kasing sa pagpasalamat nimo Ginoo. Una sa tanan, salamat sa Ginoo sa among kinabuhi gihatag nimo namo, mas akong mga labi na sa akong kinabuhi, akong gihalad nimo Lord. Among gisampit nga padayon pa ko Ginoo mga lagad Lord og tagiutas sa kinabuhi, labi na Ginoo magsunog sa akong mga anak mga apo. Ako nga giday ka nagpasidunggan kung dili ka ang Dios ang gituhan sa tanan. O sa ako sa tibok na akong kinabuhi Lord, giampo ka na akong mga anak, Pastor Rodrigo, labi ni si Gina, Marisa, bibigkasin Inday Giam, si Noy na si Dodong, panalangin ni Mintanan, labi na Ginoo si Maricel, si Bob, Pastor GC, si Lindy, Precious, si Princess, Baby GC, labi na si Judy. Ako mga anak, panalipig sa mga baratang katalagman, sa daotang Espiritu, Lord, ikaw mag-aayog ka na ka namang tanan, ihatag iblis mo ang among kinabuhi, ka namang parayon ng Ginoo, labi na ka mga tao po, Lord, nga mga lagad ni mo, Lord, panalipig po sila, Lord, labi na sa among nasod Ginoo, tay kalinaw, padayon may Ginoo nga magsalig nga naakakanunay maghatag ka na mo og kahigayunan. So po salamat adlaw sa mga kinabuhi, sa mga financial, sa among trabaho, salamat kay Lord sa among kusog, salamat sa mga blessing nga gihatag mo namo, labi ni kaning panimalay Lord, dinhi sa gipuy-an Ginoo Lord, Chicago Ginoo, labi na yun dito sa sawag sa panimalay sa disciple Lord, basta kung mga isuon ng mga panintanan Ginoo, ikaw ang Diyos mag-auban ka namang tanan, kana said mi Ginoo, imposible da ni mo Lord, kumutawid mi Ginoo, kanag-ing ka Lord, kung sambiton mi ni mo Lord, magatubag ka kanunay sa mga kinahanglan, labi na sa mong kinabuhi Ginoo, duga ko mga pag-ampo, o gikaday pasinugan ni sa kabuntagon, diya sa pangalan ni Ginoo si Kristo, nga ang butong anak mo ay magluwas ka namang tanan. Amen. Kay daghang salamat mga kaigsuunan sa inyo nga pag-uban kanamo, sa amo ang pagpamalandong ining pulong sa Ginoo, sa iyong kabuntagon, no, kay mag-alauna na ron sa kaadlawon dinhi. So asa mo nga makadungog o makakita niya ni, salamat na balik kita sa to ang Cebuano Bible Reflection, no, binisaya nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. So among ibalik ni tuwag ini ko kay dugay-dugay mo gumiwa makabalik
Kay nibiyahe man sila Mama Tilma og si Gina sa Pilipinas, no, sa amo pong gihandom, no, ang pagpauli ni Mami Rodi, ako mother-in-law, sa gihirian sa Ginoo, sabi ni Attorney Joy, o gampo ko kanunay nga ang Ginoo magahupay, magalig-on o maghatag og kadasig, no, sa mga pamilya, sa mga ni Gina, no, sa akong asawa, og katong tanan lauman nato ang pulong sa Ginoo nga dili kita niya pasagdan, biyaan, bisan pa man o sa mga panghitabo sa kinabuhi. Basta lang tas pulong sa Ginoo, muduol lang taniya, pinagi sa pagampo, hupayon taniya, lamdagan taniya, ug sigurado gayud nga makita atang mga tubag sa atong mga kabalaka. So kinahanglan lang gid nato nga mugahin og panahon sa Ginoo. Sama niini nga pagampo, no. So naandan ginamo nga magaampo, magadayeg sa Ginoo, mga bata pa lang mi, pukawin namin ni mama o ni daddy, no, sa iyo nga kabuntagon. So nakauban na si mama karon. So pasalamat ko nga nakauban po namo nga pagampo ug uban po siyang trabaho ug kanamo nga tanan. Okay, ingon natong Ginoong Hesukristo, duha o tulo nga nagkatigom alang siyang ngalan naa siya sa atong taliwala. So dili gid niya magpasagdan, dili makawang nga atong mga pagampo. Talaygon ng Dios ug hangtod sunod. Amen. Yeah.